kini nagpadala sa rescue operation sa dito sa Bugo City. Tungod sa Bugo City, dito sa 6.9 ngani agabi ang Cebu Provincial Government gipangunahan ng government ato sa among Cebu sa pagpapang sa mga biktima sa nanukad mismo dito sa Bugo City. Alexa, kumusta ang sitwasyon? Alexa? Lex? Okay, so kagano ang atong sa Blackbean sa Cebu Province sa Bugo City tungod sa sa Cebu Provincial Government ang tabang gipanghapon ang mga operations tungod gikinahanglan sa mga biktima sa dito na ang sitwasyon na mahatagang ayuda at mga konsulan dito sa Bugo City na grabe na apektuhan sa mga tabok na limit na lugar o gabi. So sana sa ating dito sa Bugo City. Alexa? Okay, balikan na si Alexa Ordones dito sa Bugo City. So sa mga sobrang ay nagka-taas ka rin ang okeragan ang mga gikumpirma na patay dito sa Bugo City. So Cebu Provincial Government sa Bugo lahat ng talaan sa mga listahan sa mga namatay hibagong nalimot ka gabi. Unya sa nagkadaghan ang biktima nga nakakaroon sa provincial hospital. Unya pagtabang sa mga biktima na mga servisyo mga nasanggan nakakaroon sa at naman ginapon sa ating mga sa ating mga medical volunteers sa ating COVID-19 ang atong sab na ang sa Cebu Province yung tabang na hatag ikamuda sa ating nisuporta sa Cebu Provincial Government nga atong karoon dito. Okay, so nana sa Alexa? Okay. Okay. Report. Sa amihan ng Sugbo, paspas nga aksyon ang gihimo sa Cebu Provincial Government sa pag-apod-apod og mga food packs og tubig ngadto sa mga nabiktima sa 6.9 magnitude nga linog. Si People's Governor Pambari Quatro mismo ang nangunay sa pagpangulo sa relief operations. Gisiguro sa gobernador ang dinalian og hapsay nga paghatag og ayuda nga tabang sa mga lugar nga grabe ang kadaot nga gimugna sa linog. Ang provincial government nga gipanguluhan ni Governor Pambari Quatro naningkamot sa tanang pamaagi sa paspas nga solusyon. Nagtinabangay ang mga lokal nga officials, mga rescuers ug mga volunteers aron maayo ang koordinasyon sa padayon nga relief o recovery efforts. So ang atong na transport karon is 1,000 ka food packs, 1,000 sad ka mineral water o 1,005 kilos na rice. Duha ka kanang nakasakay ni sa ka dump truck to sa ato ang Mactan Airways niya katong usa ka 500 tracking na direkta sa Bugo. So as of now, we are facilitating pa for the transport of another kanang food packs or to be escorted by our kaning sa PNP ba ni or sa Army. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Oxdero, Sugbo News. Sugboanon atong gipakita kaganiha mao to ang sitwasyon sa
pagpanghatag og relief operation didto sa Bugo City tungod kay gikinahanglan gyud didto sa area ang tabang sa ato ang mga kaigsuonan nga nabiktima sa kining trahedya ang kusog ang katong 6.9 nga linog. Unya ang ato ang provincial government naning kamot gyud nga mahatag ug mapaabot sa atong mga kaigsuonan diha sa amihanang Sugbo ang tabang nga gikinahanglan sa ato mga kaigsuonan. So sa ang ato usab nga provincial government na nawagan pa sa dugang medical nga mga volunteers alang usab sa tabang nga maka tungod kay daghan gyud ang nagkinahanglan didto, daghang mga pasyente nga anaa karon sa gawas nga bahin sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo City. So unya atong balikan ang sitwasyon kay nawagtang sa linya murag hinay pod ang signal didtong dapita no. So si Alexa Oberes nanuka didto sa Bugo City mohatag siya unya og dugang mga detalye kung unsa nay sitwasyon yun didto sa Bugo City. So Subuanon manginlabot kita magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. At ang unya ang mga detalye sa uban pang mga balita dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Auxtero, maayong udto.